Punta mo man ang probinsyano. Kaya naglabad na ang ulo ni Lola Flora kay Ricardo. Good shit. Legit na kaya. Ito ka sakit ako eh. Daw. Tamal ka. Buang mo ko sakit. Eh, promo mi karon. Kaya kung mayo ka, tagaan ko ng 100. Pero kung di ka mayo, ako yung matag 100. Sige. Ugma ka, balikan ti ka. Tiyaman ina. Sayos buntag. Wata lang ko ha. Tugaya mo sa first batch. Asa na gutom ba? Mapakoy pang palinsudan. Ayo. Ol. Oh! Kol! Oy! Nagambal ako. Customer! Oh, halidong. Lingkod rin. Dali. Sabang ko, Kol. Oh, dali. Ako'y bahala na yung masakit. Dali, ako'y bahala na. Kompleto ko nga tambal rin. Nay, ha? Oh, siya, mabatali di man, maghinay. What the heck? Isa, kulat lang na. Tinog sa ay katumba, ha? Na, lingkod, dali. Tinawad mo nga man ang balay, Kol. Oh, legit din, naunsa. Daga na kay kog naayo nga sakit. Oh, diya, lingkod. Oh, na. Bihi ba? Pagpuyo lang diya. Isa haw, kasong sa nato yung masanina, ha? Kasong na to yung sanina. Na. Oh. Ayog lihok diya, ha? Ayog lihok. Dali rin eh. Kadali ra kay ning tambalan ni. Ay, sorry. Ang natuluan. Sorry. Mambo. Dila. Relax lang. Ayog lihok ka na. Ano yung nagsabot, Kol? Ha? Pag maayo ko, Kung maayo ka, ikaw mahatag sa kuwag 100. pag di ko maayo, Ako yung mahatag na ako 100 eh. sige. Sa ayog lihok. Oh, tara. Mau na ni. Siyo pa ni, kay good shit ni. Pamilya lagi na, Kol. Si pamilyar. Mau man yun niya akong pang tambal na. Mao na ang ginagamit sa masilingan nito. Ay, kabuang Ang Kol Junior. Siya ako junior nga ako Alam ng palay. Siyo pa, tara, isa ka linya. Unya, Good good shit. shit. Tindog daw, kung naayo na baka. Dali. Ito. Nya, kumusta may mamatay ni mo? Wala bang, Kol? Ha? Wala, oh? Oh? Wala dun, Kol. Piki ka, Kol. Piki. 100. Yan, ito may mali atong ritual na ko yung mga Wala mo kaya, 100. Matag lagi ko. Yate. Tara o. Yate, ako man yung mga pangwartahan na ng style ah. Pasi ako, Kol. Uli na ito may, pasik. Kasi mapunalan pa ka na ko ng bangko, tiwasan ta karon. Piki. Tiki. Tama. Yate, tama man itong giingong lolo ba eh. Andred. Balik-balikan ako ni taga-adlaw ng tawhanan ni para makakwarta ko. Good shit. Ayo. Oh, yung sama na to dong. Naa si Uncle Paploy. Tambal. Naadong, ako yung mga pangita. Patambal ko, Kol. Buta ko, Kol. Sukad pagkabata pa. Oy, buta. Ali dong, mari ka. Oh, dali. Oh, dali, bangko niyo. Ya, oh, ya. Oh. Ya. Ya. Unsa maning buta ka ni pagtanaw kung dalan pud. Ha? Tindog pagtanaw ba? Tanaw mo diyan. Langhag. Likod. Ay sabi kay tanong na kung bangko ni.
Diha, tungkol diha. Yate ko nung asul pa ta. Mo pa'y tambalan. Namat, Col. Tungkol. Col, nakabalita ko sa inyong promo, Col ba? Oh, Magpatambal din sa ganito. og magpatambal re, og ikaw ang maayo, hatagan ko nimo og 100. Pero kung di ka maayo, ako yung matag 100 automatic. Good shit, ay. Sige, Col, patambal ko. Nya, sugdan na to dong. Ready na ka? Sige, Col. Kuha sa yung kalo ha. Sige, Col. Ah. Kagwapo mo din siyangan ni mo dong gwapo mo ka na kabutak ka. Minsan. Nya, mangayo ko sino isa ka buhok. Okay ra? Sige, Col. Isa lang, ha? Oh, kaya akong gamit ko. Ah. Sige, sugdan na to. Kan hindi na gani masipyat kaya inumdum na ko sa orasyon ni Lolo. Yan, sugdan na ko dong. Sige, Col. Ayog liho ka. Oh. Sugdan na ko. Orasyon, debosyon, lubot ni insik na punog tik-tik, ayuhaning butahan. Sumpol lagi kong maayo ka ni dong. Isa. Paano na yung sumpod? Tinog daw, tinog. Ya, tubang re. Ya, kumusta imong paminaw dong? Nanakay nakita? Ano ba nakitambal, Col? Mo man na. Ya, ang Col. Wala, pang gyapon ko yung nakita, Col. Ha? Wala, gyapon ko yung nakita. Ay, naunsa. Wa, Jud ba? Di nyo na kung sundog ang mga ritual ni Lolo. Undang na siguro kong panambalan eh. Ora, bayaran na lang di ka. Wa nyo kayo nakita, Jud. Wala na ba ya? Sige. Ora, kamot. 100 ha. Undang ang panambal eh. Sige, Col. Yawa, may biti. Paul! Sama, ni 20 naman ni Uy. Oy, ayaw na ka! Nang gumulong ka 20 na. Ha? Dire, 100. Ambi na. 100. Yung, Ayaw naman di ka di. Marama kay ka. Nailad pa ko nga di na ako makuha ang ritual ni Lolo. Scammer ka.